kumusta? RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga duna kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun Ako Ang Pasultihon. Oh, kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad sa kanginan Trifon Morales and then my partner ka po na Audrey si Randy tayo di kami magbuwag itaw ni Randy. Kumusta ka mo tanan na paminaw karon tibuok Kabisayan ng Mindanao. Importante na to asap nito ha. Always say a prayer mga kaigsunan mo. Una na to tanan ang atong panalangin nito sa labang thank you kay Lord sa maghihatag ka namong kalinaw usab sa tibuok kalibutan o sa among panlawas sa tibuok rawan din dapita sa tibuok kalibutan dyan. Okay. May pagkarawas, may pangunahuna, may pagkatag ka na mo ng grasya nga mga ipanagikan kanimo. Salamat kay Lord, salamat kayo. O ako sa nang shout out sa makadiyot kini nga atong mga listeners no, ato na panagsaan pag tawag mga shout out diha sa Suong Lapu-Lapu City ato na Gerald Narsing Insik og ni Ermac Sug kani maminaw mo tawan og ni Pugi diha pa uban pa diha ni Narding kumusta diha sa MCC Bike Shop Suong Lapu-Lapu City. Paring pagpaminaw ninyo mga kigalan. Thank you. Okay. Ang atong suwat ang pagkaroon ng tawagan o pagtagan, no? Pinadak inis usak kababay nga napatago ng sangan nga Jasmine. Nitigan, maraming nga sa kong pagmangkon. Jasmine. Okay? Ibatan kani duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaigsunan ang atong sender, si Jasmine. Kini akong problema bahin ni sa pagkumangkon sa akong bana nga karon naa nagpuyos amo ug kung ngano ingon man gud ini ang mga panghitabo. Tigadong ayay usab si Dudong nagtan-aw kang inday nagtabisay ang laway ani si Rosas Pandan kaninyo makikuban-uban kana wa pa oy ngano man. Sige mo katakan pa. Ya, abin mo naman ka palim. Ay, wa pa in town. Uy, nagkanta-kanta ko pawas ka laay. Laay, baka naman sige tagpanilhig. Oo ba? Mas mayo. Ay noon ka palimpyo na ka kay mabuton ka sa mama papa gikas Negros. Igigi ako lang sa gaton dito Toledo. Mo ba? Sige dong, kay manglimpis ako maayo diri. Nganong karon pa man sa nagsulti, uy. Karon pa na nag-text mapa ug mama nga manganhi sila. Mao pa? Sige tanong ko kay basi mabaw ug paabot ako dito. Madugay ko. Sige ko. Sige dong, amping. Nagdali-dali in taong kog panglimpyo kay wa man magsulti akong bana nga mga niday nga akong mga ugangan. Mao nga nanglimpyo kog maayo kay nahibaw baya ko kinaiya ni akong mga ugangan. Mupikta gyud og istorya bahalag masakitan ka. Unya. Murag may sakyanan nga ni hunong sa kawas. Ay, sila na tingali ron ako lilion. Sila gyud. Ako silang sugaton. Masilya, paamado. Oy, di am lagis Junjun. Oy, musta mo nang? Okay ra, maayo kinakakuyog ka. Okay, kuyo kong mamag papa. Okay. Gilay, pakan na mama ba ya? Day, sukaray dito kay ako rin paimutra nila mga gamit re. Sige dong. Dali sa kusina, mapa. Dali, Junjun. Ay, kanil tuloy o. Dayos men. Niya kay gihatod og Judnes Junjun din kay gusto lang niya nga mo bakasyon una sa din Oy, ay, ganahan magpud sa din gusto sang ani gyud sa muskwila. Wala problema ba? Ako rin bahala ni Junjun. Ako rin mapaskwila niya. Mas maayo hinoon Tulyo. Salamat kung maukan na. Oy, John, pagtarong baya din ha? Pagbinutan baya. Puro tag batang gamay no naning ang batang way buot mo bida sa nimo. Tinarong ligi ko. Lagi bantay bitaw. Tulyo, Ma?
Maginanggaw ganin ing manghod mo din eh. Dukla ha. Dili kay dukol ra. Wala tao yun ang bata akong nang daw ni. Ay, naman na eh, bida. Tawag ko kabutan ako ha. Lagi, kung matog. Masad oy. Ay, okay ra magkani mo tulyo nga. Anilang una si Junjun din sa inyo. Oh, okay ra ba, oy? Ikaw, Dayasmin. Ay, okay na ba, uy? Huwag na yung problema na ako. Maghinang daw gani ni Dennis Junjun. Sultihe lang ko, ha? Kaya ako'y mukulata ni. Ah, bida. Di lang yung minanggaw. Sige. Magtiwas sa tagpangaon. Nakalitan ko itong hikayo na, uy. Wa ko katingog kung nga gipaanhi ang igsuon sa kumbana. Hibaw ba ko kinaiya aning Junjun. Mao nga ako lang unang giobserbahan. Unya, O, ano sa amin pa? Okay rin yung mga dadunon pa? Wala mo nalimutan o mapalitunon pa? Ay, nawa na. Sakto lang eh. Dili na mo magdugay tolyo, ha? Ikaw na yung bahala sa imong manghod, ha? O, lagi pa? Ay bawag yung tao na mo kung maghinanggaw na. Kay sa kamo pa'y mapurhisyo ana. Misaan naman noon na nga magbinutan na kamo na'y bahala ana. O, sige lang pa. Mabutaan na kinibata din ako. Ako'y bahala ni. Alam, sige, tolyo. Kunya, adto na lang, may, ha? O, salamat kayo. Okay na pa. Tunay, kay padahanan niyo ba? Kaya ko na, huwag pang butaw ko sa wildogot kanilang una. Ay, okay na, Alam, sige, anak. Adto na may, o, salamat kayo, ha? Sige pa, ma. Pick up pa, ma. nanguli na ako mga ugangan og si Junjun nga manghod sa kumbana sa unang adlaw, okay pa siya. Makita na ako nga murag mataha pa siya ba o mauwaw ba kaha. Pero sa dihang nagkadugay na, Dong Tulyo! Dong! Ay! Ay, unsa man ka? Uy, Sorry lang. Bida, ayaw ko kabantay da. Sorry kayo. sige lang, okay ra. Asa des Manoy Tulyo ni mo? Puro ko kabantay da. Asa to siya na? Sige na lang, sige. Ako lang, sultihan na. Sige. Nga ay. Kabantay. Kapanggay no, Bida. Tapis pa siya po, Lilia. Bida. Ay gani kay. Nagulitan pa niya. Hawa pa. Aw. Kitaan gidon ta itong gunahunon dito. Buha siya nga, oy. Di inday ka, Dong. Dito ko luyo. Nalipyo ako sa motor. Ay, magmotor na tingali ko ugma. Nga naman. Ay, lusot kayo kung magdadatak sa kinano eh. Sambo na, maliit ko sa trabaho eh. Grabe, traffic ng buntag. Oh, mao ba? Pero holiday man ugma. Nadi mo trabaho? Oh, ibawa man ka na nga akong trabaho. Bisag sa adawa. Kung manawag ang taga-pisina, mapugos ko kanto dito. Oh, mao ba? Pero mas maayo magdakag sa kinan oy kay safety ka. Gawas pasad, way traffic ugma kay holiday. Way trabaho ang ubang kumpanya. Oo, dito, no? Holiday man eh. Huwag kayo'y traffic. Sige, magsakyanan lang ko. Nay, Saan mo dyan? nakaw ka? Oo, jote ko. Ano man ta? Nay, ngay tagamay no. Sa gamay lang. Suroy ko ba? Para eskwela na ko, di na kung saan. Doon na sa Andre. High school, kanang sa college, doon na. Mo ba Pero, ni? sige lang. Tagyapon ka. Hindi yun sa... Ay, sa gatos na ha. Huwag mo suroy ka. Sige, suroy lang diha. Pero, ay lang kayo palayo ha. Okay, Nay. Way problema. Dong, Nay? unsa tong gihatag nimo? Unsa day? Unsa tong gitunol nimo sa imong manghod? Ay, kwarta. Maray manggod. Nakatingali si paliton ba. Mao ba? Pero basig mag-anad na ha. Libre ko na siya sa tanan dinhi. Magsik pa na siya pangayo nimo. Ay sad paanda in town, oy. Ay, karon na. Kay, huwag mo tao na kwarta. Mao lagi, pero musulti sa unsa iyang gustong paliton. Sagdi na lang ko. Dako na to. Kanibaw na to kung sa angay niyang buhaton. Kinamanghuran nila si Junjun ug nakita na ako nga may pagka-spoiled gid bataa. Mao nga ako lang gid siya gibantayan. Unya, Day. saman. Asang yawol mo to?
Ambot, uy, ikaw rin mo gamit, anak. May pangitaan ni mo. Ay, wa man ko diris butanganan. Siguro ka nga, di mo gibutang. Basi na misplace lang imo. Basta kay dire na na ako. Posible po mo wa to. Ay natanawas mga bulsas imong mga krasunis. Basi tuara to dito. Ay, tanaw ko diris kusina. Pasig dire na ako nabutang. Wa man dire asa man ko nabutang ha. Matay. Wa man gyud ako magamit ang motor gahapon kaya usakyan na may akong gida paglakaw na ko. Wa ka tumatagot tus grahe ans. Ay, susiyo na ko eh. Sawa man dire. Uy, imposible kaayo to. Nga din ako makitaan ko natagak manggalit to dinhi. Nanilhig ko ganina dinhi in town. Wa! Ay, Ha? naunsa? Ay, naara ay! Ah, Hala, uy, ginoo ko. Kana rin nagtangag siyawi hanas motor. Unsam day na, yawo! oh, Yawi, gina! uy. Ni ara man ning kanahan. Ay, sus, paita mo tulyo na limot ka nagdiin. Ay, Tinganom paita. tam naani din he nga wa man ako magamit ang motor pila ka adlaw. Ambot ang nimo, ikaw ra gyud gamit ana. Wa na, tigawang nag-ismanoy, kay malimot naman. Oh, kitot ani oy. John, sa may mo, John? Oh, nang lakaw sa manoy. Oh, lakaw nga naman. Oh, abi na ko na Di man, di ka gipaningot man ka, oy. basket ko. Kadiyot magilis ko. Ah, kuyawa. Wa pa gani usa ka buwan din Daghan naman kay amigong taga din Kuyawa ni bata, ah. Kami gani nga pil na may katuig din Wa gani kami na ilhan nga mga istambay. Ngilngig kang bata, oy. Uy, saan ako ting kaldero? Basiyo naman lang ni. Gimagic ang suwit. Kada kayo batukan og sudan? Nya karong wa na. Na. Muabot tong usaon sa may kanon adto. Ay, wa na. Si Junjun na sinaghurot ani. Pagkada kog lamoy ani bataa oy. Nya permi lang wa dinis bay. Di ka maumot tabang-tabang sa mga trabaho unon dinhi, sa mga lihukon dinhi. Ha, di na kini mo ayo. Ana, naabot ng usa. Patay! Eh, magalit itong abi. Sa man kaya? Ay, maglungag. Kadiyot sa, kay gutom na ka, ha? Kadiyot sa, maglungag ko kadali lang. Uy, wa di mo maglungag ni ha? Naglungag ko, nahibong ko. Kadaghan sa kong gilungag, nahurot na yun, hastang sudan, wa na. Kinsa man ni nagkaon na to? Ang mag-insa, ang mag-ako. Diin tango kahurot ato, eh. Si Junjun? Ay, may lain pa. Kada kog lamoy anang imong manghod. Oh, sagdi na lang na. Ang importante nga, may kaon pa kaysa dili na mo kaon. Oo. Gigilay, maghuwat lang kung maluto na. Hawas ako kaniyot. Sige dong, magluto pa sa kong sudan. Nahibong gyud ko kay dili ka usa o kaduha mahitabo nga mahurot ang kanon. Kay sugad adto ako gyud gidaghan paglungag para kun mukaon ang iyang manghod. Naa pagyapoy sobra, pero nahibong ko nganong mahurot permi ug mao ni akong nadiskubrihan. Uy, sabi ko, mura mag na nanungkap sa kusina. Akong lilion dahil sa platahan. Ah. Uy, si Junjun. Saan na yung kipukat? Kinuo ko. Gihurot niya hukat ang kanon sa kaldero. O gibutang niya tupperware. Sagot tao na niya, dad, ah. Oh, sanday yung di aligri, ani. Maudi ay. Maudayng mahurot ang kanon, permi, kay iyang dadon dinis baskitan. O iyang ipakaon sa mga kauban niya ng basket. Ha? Sagot tao ni bata, ah. But-buot man ni siya nga wa man ang hidamo. Huh, di ni maayo da. Kinahanglang mahibaw inistolyo. Unsa day? Mao na dong. Mao ding pirming mahurot ang kanon nga akong gilungag para nimo. Iraw igulit nimo kung gigutom ka makakaon ka. Mao nang gidaghan ako sa paglungag. Unya lahibong ko mao ding mahurot kay dadon sa basketan diin tua iya mga barkada didto. Nagduag basket.
ug mo'y ilang kanon, hasta pa katong sudan iyang dadon. Naunsa man taon ng manghud nimo, uy? Oh, Aw, sagdi lang. Makisulti ko niya. Ako rin bahala na niya. abi na ko iyang kasaban ang iyang manghud, pero nakita na ko nga murag wa may nahitabo. Awa lang yun ko. So kadadto akong gibantayan ang mga lihok sa iyang manghud kay murag ni abuso na ba? Di ka mao nga nanghid. Unya. Uy. Si Junjun murag doon na sige kuha sa sala. Unsa ka to? Oh. To pa ingos luyo. Nagpanlingi pa. Unsa na sad kay gihimong milagro ani ay? Oh. Ginoo ko. Giguroy niyang motor. Asa man to niya daton ang motor? Ay, husto na hinumdum na ko. Katong nawa ang yawi. Nabaw mig pangita kay wa dito sa gibutangan. Si Junjun di ay nagkuha o gigamit niya ang motor. Unya wa na niya maulis butanganan ang yawi. Paita bata, aawar yun ni bata. Murag delikado na ginisida. Delikado na ginintawana. Oh, ano sa to? Si kabalag-awoy. Mauna, nakita na ko siya gabi eh. Gikuha niya ang yawi sa imong butanganan. Gigamit niya imong motor. Giguroy niya palayo og dito gipaandar. Kabao kaayo, di ba? Ha? Delikado nang manghod mo tulyo. Yun na rin. Usa delikado. Usa pagto naman mo. May nagtalon mo eh. Tulyo. Ako na patingkod ko na yung mura. Sukan nga na din ako manghod. Murag imo permeng puntahan. Sabi sa manghod ako ha? Imo na initan. Besag unsa na mo na pasangil mo manghod ako. Naunsa kayo sa pasangil ko eh. Huwag ko mamasangil. Tinuod akong gisulti. Ay, tali mo. Kung niagto pa nga murag imo ng kutrahan ng manghod ako. Permi ng batayan. Tulyo. Mao ni akong problema kay murag kami naman hinuon sa kumbana ang mag-away tungod sa kabuang aniyang manghud. Wa di siya mutuo sa akong gisulti ug nagtuo siya nga nagtumutumo ra ko. Karon pagkahibaw sa iyang manghud nga ako di siya gisumbong ug wa mutuo na ko iyang maguwang ni samot ug gara ug murag pasuyaon pa ko. Usa kong buhaton aning tawhana. Lisod man sa akong palayason kay iya mang maguwang ang magbuot. Kay mao pay nang trabaho namo. Mao to nga nakahuna-huna ko nga ako na lay mobiya. Maayo sad ka ha? Unsa man og kamo ang pasultihon, Jasmine? Thank you, Lord. Salamat ka. Bayad lang. Kiyo ka kasang pasalamatan gulyat ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka ron ng Sedpanyawan Herbal Capsule. Sedpanyawan Herbal Capsule with garlic. Sedpanyawan Herbal Capsule with mangosteen. Para sa itong high blood, cholesterol, katong taas ng sugar. Ayaw yung sipyata pa inom katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw. Inom daan sa kakapsula sa Sedpanyawan Herbal Capsule. Inig pa ni uto ni mo maugyapon. Sa gyapon ka kapsula sa Sedpanyawan Herbal Capsule, ang imong imnon unay ka mukaon sa imong paniudto. Maugyapon ini gabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa gadaan sa kakapsula sa Sedpanyawan Herbal Capsule. Ug alang nga itong problema kayo bayin sa kidney, ingon man UTI, ayaw na gyud mo kabalaka, ayaw na mo kahadlok ana. Tungod kay doon na makaayo, makatambal, makapaalibyo anang atong gibati bahin sa kidney, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule ay mag-imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney ug UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tagang itong mga kaigsunan nga migamit sa ito ang sediment oil, salamat yung kay ninyong tanan. Nasayon yung bunga ka ng ato ang sediment oil nga itong gipakuskan, gipamut, gipaitikti pa yun. Tinuod nga mo patay, umuwag tang sa ato ang kining panakit sa kalawasan, varicose veins, katul kuto sa kabataan. Ilikay pag yun ta sa dinggi ka ng ato ang mga pasok-pasok, guban pa na atong hawak nga magsakit haplasan na ito sa sediment oil nga ana rato mapalit sa butika pero guwa sa butika dito lang sa Shopee order mo dito unya tan-awa ninyo ang tinuod gyud
og basig padadalasan mo anang uban din na nga Shopee na order og dili tinuod tadawag yun ang tataka said marketing sa ato ang panyawan said liniment oil. Bam! Salamat to sa kayo. Nasunod sa itong talaman diya sa Libertad Norte, sa Bayan Bohol. Ibig na kanya ni Ate Adet Candole sa Couples for Christ, sa Brad Sabino Candole, sila si Ma'am Flory, sila si Fee, si Terrio Candole, ingon sab sila si kinsa ni si Mercy si Rem, si Ri niya si Sister Francine o Giabana. Salamat kayo sa inyong pag-maintain sa atong Celebrity Codic Beauty. So, binasab si Ma'am Belen, ang asawa ni Barangay Captain Jun Don o unsa tingan sa asawa dit ni Kuan, Barangay Captain Boy Candole, kalimot ko da sa iyang mga bata. I-maintain lamang Celebrity Codic Beauty. So, sa pagpangaligo ninyo sa dili pa bumato sa inyong tilapiahan din. Tilapia. Kumusta naman ang mga tilapia ninyo nga orange ang kolor? Oh, namagaling mga green na, bam. Mga bagoro na nga mga Nay orange nga tilapia. Orange sa tipres, green nga tilapia. Mao na ibagoron. Ano naman na sila? Iusab na nila tipres kay kargado tilapia katumang mga brown. Sa ilan ang gituluran? Nindot og tan-aw. Ilang gituluran? Kuluran. Dili monggot. Ay, Breeding siguro natin pres. Naamag yun dito, nakaanak kasi og kuan murag kuan ko no murag nauyab ko no tilapia ga. tingala goldfish ang nakapana. Basin, nya Di ba rimbo? sa dili po mamato sa face pan ninyo, Grace, Rinante, said Celebrity Codic Beauty Soap. Aduli ka di ba sangkap? Magluto tayo ng papaya extract. Natural moisturizer. Magpabilin ka mong younger looking o kutis artista. O doon na ba kami murag blackheads o whiteheads? Doon na ba kayo murag pugis-pugis up ang inyong mga panit, inyong mga naw, inyong mga wala mong nag-dry akong panit pizza may bukton o pizza may kamot. Said Celebrity Codic Beauty Soap. Aron na magpabilin kita nga gwapa misis ang ato ang kutis murag labinag ka na mainit-init ang tagamay sa adamo ping siya no Ping-ping. gikan kanya sa Sid Marketing. Thank you. Ati pres. Okay, ang insendo na to karong adlaw. Si Inday Jasmine ati pres. Jasmine. Si Inday Jasmine ati pres taon ang iyang mama ugangan ba ni ana diha karon pag anda siya ugangan gibin lang sila iyang mangut siyang iyang bana. Ang bango siya bana ati pres salbahis man. Kung gibilin man kulyat. Amurag anak ko no eskwela. Di bata man pa di ay. Bata pa. Ang salvation man kawato yawis motor. Oo. Nya mga kanon dadon tus baskitan pakaon Sa barkada. na lisod kayo. Ala, no? Gibadlong niya ang istoryahan niya. So, abot ng bana niya. Istoryahan niya bana. So, ay, kung sa pagtunin mo sa akong mga, unsay pagtunin mo sa akong kaliwat, kawatan mi. Di may kawatan. Ngano kawatan mo na mo. Isa maingon ana. Ang bana, laban. Nilaban. Sa iyang manghod. Manghod. Oo. Ang problema ate pres, silang duha nag-away. Bulayas pa ko doon siya. Pam! Yes, kanang ang kuan aniran, unsa nga nang ato ang problema ni katong iyang manghod. Manghod ni dili si Tulyo Ang manghod sa bana. manghod sa bana. Si Kuan John. Si John mo ay problema. Ang manghod sa bana nga banggaan ang gikan gusto ikagsporta mo. Maggan lang ang asawa si ang Manoy. Unya kanang Abusado day na. Musado ate pres, naligo yang murag igsuon man na niya kay bana man siya magwang. Das magan yan tuyo nga matangtang ang Ang kalya tuwalya gitapis. para kita kuno siya sa gunahon. Pagkabuan. ang kanon tunog das mga barkadas Atos maskitan. maskitan. Lain din. Tunog kwan sandok. Spoiled aning bata ano? kayo. Nya. Ang kapait kay si Tulyo, Tulyo ba, ma'am? Tuwingan diya? Si Tulyo ang bana. Mulaban siya. Laban sa manghod. Gusto na siya malayas. Ilaha ba kung layasan ng ilaha taon? Ang sa'yo maayo diha, bam? Sa'yo basa na Dili diya? sa ha. Oo. Nga matagak ang tuwalya niya. Saman be? Kung ari ka sa Asa, dapat? Genesis, Ay, nisis. Kapitulo 4, versikulo 4 ngadto sa 5. Ha? Nagkuha usab si Abel og pipila sa mga panganay sa iyang kahayupan og giihaw niya kini og gihalad ang labing maayo nga bahin ngadto sa Ginoo. Ay, hawa na. Nahimuot ang Ginoo kang Abel og sa iyang halad. Aha. Apan Ang wala kakain. niya dawata ang kang kain. Oh. Unya mo disog ta diri sa Isa, okay. Yosa. Disoga. Mudisog ta sa verse 8. Unya si Cain mingon kang Abel, mangadto kita sa uma. Sa dito na sila sa kaumahan, Aha. giunay ni Cain pagpatay ang iyang igsuon.
Ako ning gibasa kay Ano man? Ako ning gibasa kay diri sa ato ang drama, lahi ang nahitabo. Lahi, kay laban man. Lahi ang nahitabo. Nagkauyon sobra ang pagmahal. Kari po diri sa atong gibasa, sobra ang pagdumot. Oo. Sobra ang silos may tawag na? Silos. Kasina, dili kasina. Kasina. Sobra ang kasina ni Kain ngadto ni Abel. Sa gamay pa ming bata gulat sa wala pa ko sa dili pa ko kumaumbasa og Bible. Katong mumama gamay pa ming bata wa man toy grado pero kibaw sa tanan sa mga nahimutang sa Biblia ingon ang mama kani si Abel hipatay ni Kain. Ngano man ma ang iyamang kong halad ang aso ni saka sa langit kay gidawat sa Ginoo. Ngano din na si Kain ang iyang halad ang aso dito ron ng padlupad sa kakahuyan. Ana yun ako. Muna isultis among mama. Ako ni ibasa tungod kay kaning din Nalahi po ni, kay bisan og nagpabuyag na ang manghod, mo dapig gihapon, mo konsentir gihapon ang magwang. Mao na. Oh. Lisod. Karon inday. Kung sa tingin akong yung punta ko mo basa yung Yeah, punta na diri sa last. mulayas ba kando siya? Siya buhaton. Oh. Malaban man yung maguwang niya, mauro yung trabaho taon. May kuan ta siya. Oh, kay ingon man ang kuan ba na ingon ang bana na diri ay kanang na ang unsay nga ni ong bisag unsa na malay imong ipasangil ako na nakamatikod ko sukad nga niya na din nga akong manghod murag imo perming di kontrahan. Kana. Oh, was Jasmine. Unsa pasangil wa ko mamasangil tinuod ang akong gisulti. Ay na lang ingon diri ang magwang. Imo nang gikontrahan ako ang manghod. Permi nimong batayan. Ang pasabot ani nga kining asawa na balakas ni Goliath kay mahurot na ang bugas, mahurot ang sudan. Bisag dili tinod siya may nagtrabaho Goliath pero isip asawa no magbudget man sa siyang apel. Mas importante ang asawa musuporta yun sa bana ng pagbudget-budget sa panimahe. Kay lisod man unya og kanayang paundayon na niya yung manghod dagkor pa kay kaon pero gaba ng kuana. Unya may tag kanang tarungon lagaon ipadaas baskitan kay ipakaon sa mga standby. Kada. Mga barkada. Kadto bitong Lisod man na, mahal kay bugason oy, grabe kay Bam. kadto bitong Goliath ang motor guruyon kay ato pandara luyo. Mao lagi. Oh. Ma'am, isa to naman sa tong sinder ha. Dilya. Jasmine, dili. Jasmine. Jasmine, kanang Jasmine. na ang maayo ane kay dili man gyud mo tuon imong bana ing na nga papanid ang iyang manghod. Aber ug siya mo'y makasakop unsa may iyang bation. Sa to pa niyang banawa mo tuo sa iyang Wala. asawa. O wala. Ay, di ingon lagi ata. di tani mong manghod. Yaman kong nga ang pagkaon hotdon og dala dito. Ang pero murag pa sa kasumbong guling nga tong motor nga guruyo ni adto ipaandar sa loyo. Murag pa sa kasumbong. Ang namatikdan ng sabana siya. Asa man ko yawis motor? Nga asawa. Ikaw wala man na nimo siya. Uy, yaara mo sa motor, gatangag man din sa motor. Ano man nga wa mo kumugamit sa akong motor. Ato pa wala pa kasumbong. Isumbong og apil inday. Sumbong. Oh, unya papapanid nga mo ni trabaho sa imong manghod, ang motor. Si Bako ba og kanang motor iyang sakit sa imong manghod Goliath unya sa iyang manghod Goliath niya. Madisgrasya. Di ba yahamangan? Yamang restro siya may madao. Unya kung pananglitan, dili gyud mo di gyud mo tuo ang bana niya. Ino niya nga pagpili kinsa imong manghod ag ako. Mauna. Ana na lang. Kuha na, buwagan ta ka. Biyaan iti ka. Oh, kay og kini umayno siya nga pandit imong manghod masakpan man gyud ni. Oo. Masakpan man gyud ni. Kay Ingno nga daan o sa di pa ta magbuwag dong. Pwede mo manghod kay og makasakop gali kasi mo manghod di ta magbuwag pero butal laban kasi mo manghod nga uli ko sa amo. uli ko sa mo. Nga bisag sayo yung manghod di mo labanan. Okay. Di na maayo. Tutal wa pa man sali anak no. Oo. Dili lang ta mo advice Goliath nga. Dili lang ta mo encourage Goliath nga pagbuwag mo. O di lang. Ayaw lang kay ni amatas Catholic. Oo, kuan nilang istorya istorya isa. May mo nga mukuan mo bakasyon kasi inyong kadiyot pero ayaw lang di lang ta mo advice Ah nga di na ka mo li. Oo. Istorya yun mo. Ako ma-advise ko eh. Ay, wing no gid mo Dinadili mo sa ito ng divorce Hindi ko buwag ta eh. Biyahe na day, biyahe na. O salamat. Ano ni kay bato? Okay, ma'am. Paula lang dito na kay kami police Priscilla. Ano tabangan? Salamat ako na natin dalaman noon. Kung ako ang puzzle, Tihan. Aha!